Inday paminawa kining tinagi kung sunay. Sa miyaging yugto ning sugilano nato na sayran, labihang problemahan ni Miko sa dihang siya gihapon ang gipasulbad ni Rocky kung hain gyud mahimutang sa lawis ang bahandi. Misamot ang iyang problema kay siya man ang papilion ni Rocky kung kinsa ang patyon sa iyang mga higalang bayot. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sayo man kining pagbatia gipadayon pa. May gituhuan na kang dapit nga posibleng gilugan sa bahandi. Wata ko kasugod. Si Tara ba ang gusto ni mong akong patyon? May karay! Unsa man niyo? Ngano gitiunan man nimo akong usa armas? Pusa mo gwapo! Siya ba ang gusto ni mong akong pusilon, Migay? Uy, ayaw taon, boss. Uy, ay lalo si Tara kay bata. Pakain na. O pa na siya makapahimo sa kalibutan. Bitawa mo gwapo. Ayaw lang itang ko patya. Kay bata pa itang kay ko. Uy, O kunsa? Ha? Nalagpot mo lang akong iksusulti. Dahon na kukot kay katingog among gwapo. Mahimang iimo lang hinayon og sulti. Kadaghan ba ni mong istorya? Ayaw pagpatay among gwapo. Ako na laging trabaho ng imong sugo. Amo lang tabangan, oy. Kay matud pa. Daghag ko, daghag ideya nga matao. Bitaw among gwapo. Ayaw daw pagpatay. Uy, mahimo mo ning istoryahon lang. Bitaw! Mayo masadming musog pa yung mapa. Nakatabang biya kung hubad sa numero sa buko-buko ni Michelle among gwapo. Bitaw! Sige, lihok na mo. Ha? Hatagan ta mo usa ka adlaw sa pagtuon sa maong mapa. Karong gabi, kung wa pa'y resulta, usa sa imong mga higalang bayot ang bukaan ko sa ulo, Migay. Dugog ko, bukan sa ulo pag yun. Wala dyan, mga mata na dyan kaingi. Ilaw niya ang usa. Tabag mo na una ko na hindi ka din sa lawis ang bahangding na taguan. Naon sa mga Tara? Ngano may nga magadiha? Migay! Nagmahay na hinoon ko kung ganong nabayot ko. Ako sab! Pero wa pa ko mabayot. Diliwad na ko mo apil sa gay-contest. Taog yun! Kung wa pa ko mo apil, diliwad na ko maapil sa patidon karon. Nagmahay yun ko nga nabayot ko. Ako sab! Sino mga sunod-sunod, Mariposa? What you kay originality? Hilo mo doy, kahal-hal lang mo. Dali na, tabangan na itong sulbad ang mapa. Ikay buang, dili ako. O nga nung imo man ko na nagitapok ang mga sinina, di asto nga? Tapok lang. Hoy, ikaw ba, Michelle? Nahibaw ba ka? Wa pa. Ayaw, pwede mo tampaluson, oy! Tampaluso? Mutubab nagi kang amawa ka? Ha? Unsa man ka? Nakasabot ka na sa akong gisulti, no? Kasabot mo lang. Atubang na ako, be. Ay, aray. Ay. Kulungan na ng imong pagtapok sa mga sinina o mga karton, diha! Ay! Ayaw lang gusto ko, God. Waman labot mo, Michelle, God. Atubang lagi dire!
Michelle. Uy, giunsa man na ni Mas Ma'am Virgie? Ay, gapos, Unsa? gapuson. Dali, ma. Ato siya gapuson, ma. Ikyas na, ma. Unsa? Michelle. Unsa man na imong gibuhat? Gigapos nimo man ni siya, oy. Ato siya kain sa ligi, ma. Unsa? Unsa man ning imong gibuhat, oy? Ila man tapat yun. Ato lang gaya na ligi, maldita, ma. Dali, ma. Ato gaya na ligi, maldita. Sige, bahala lang ni, oy. Bisag unsaon ang huda-huda, no? Di man ko makahuna-una. Uy, kunain din sa lawis ang bahandi. Ang problema nini, kung doon na magiging huwag ka bahandi. Doon na. Unsa? Doon na kita na? Oo, ate. Akong lulo sa una, nakasulti na mo nga dunay bahandi nga nalubong dinhi panahon sa hapon. Aw, kung maon na, ato na ipagitaon, uy. Basig ba ni makaiyon nga, madato tayo ni. Naman sa nagagsapi, no, Mariposa? Ikaw di ay, kung makadungog ka nga, dunay bahandi, hindi ka madani. Madanisod. Amo na di mo. Ay, dali mo. Ato tanawon og usab ang mapa sa buko-buko ni Michelle. Diri sa gidrawing kong papel. Sige, mas maayo pa. Ato ning tanaw, nagbaayo. Apil ko, biya, pero na ako'y bahin. Ay, awa ma. Nana, ma. Gapos na, maldita, ma. Ay, Michelle, unsaon naman lang kung makamatngo na ni siya buot, ha? Aw, suksok sa baba, ma. Awa, ma. O, ani, ma. Suksok na unsa? baba, ma. Baatan na tong yang baba? O, ma. Baatan. Dali, ma. Naibaw ka gyud sa imong buhaton, no? Sige. Ato ning ipaslak siyang baba. Maldita bitaw na, ma. Sige, paslak diha, ma. Uy, di na ni makagabang bayana, eh. Hala, liyok, maldita, ma. Virgie, pasayloag yun ko, ma'am, pero amo lang yun una kang gapuson, ma'am. Bitaw. Hilom, oy! Hala, utong na sad. Babay, maldita. Babay. Day, manglakaw na ta din, Michelle. Umalaya sa ma. Ato ta bandi. Unsa? Dali na, ma. Ato ta bandi. Bisa kung saan akong tanaw sa mapa. Huwag mag-ibusod sa kung oo, eh. Huwag yun, ha. Wala. Patay na taon. Dili na mamatay at ialin, oy. Magunaw na ang taon saon nga. Ganang mahubad na to ang mapa. Naara yun to din sa inyo, Tara. Huwag ka to silaom sa inyong abuhan. Buwan ba, oy? Mga bayot. Ay, gawas mo. Ali. Ay, manglayas ta. Ay, Michelle! Nagtataghanting! Mahal, saan mo na ni mong hunting? Iputol. Kabuhi! Pagdali mo, kay gusto na itong balik ang mga barako. Ang binahunting, Michelle. Ako'y putol sa ilang gapos. Ay, pagdali mo, oy. May kay nag-inom pas gawas ang tulog kasakop ni among gwapo. Kinahanglang makuha na yun nato ang bahandi. Kay basa na kita ining dapita. Boss. Kumusta nang pagsusi ni mo dito sa bahay, Lucas, ha? Boss,
May mga pulis yun nga nagpaso-paso sa gawas sa bahay, boss. Unsa? Mura. O siguro sa bata nga kong ipaso si boss. Nagasood na sa budiga ang mga pulis. O nakita na sila dito mga siyabo. May mitraidor yun sa grupo, Lucas. Boss, ang bata-bata si Iwan. Dito sab. Unsa? Si Timoy? Dito? Oo, boss. Ito si Timoy. O siya ang migiya sa mga pulis sa butanganan nato sa mga armas. Kung mao ka na, mitraidor nato si Tiyo Arar. Paduway! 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 Uy! Hala! Karon! Hala! Nasuko man si boss among gwapo! Wana. Mamusil lagi ni Ron, mamusil lagi. Pagdali mo, ay! Pagdali mo, asap na magagi ni sa gawas, ay! Dali mo! At tutagyanan si Iro! Okay, anak, sa Iro. Siya ng Iro! Ay, husto! Mayagyanan man sa iro sa kusina! At ito dito, agi! Dali na mo! Muikyas na ta! Michelle. Dali na! Ikaw ang nagplano ining tanan, Michelle? Oh, ako! Amiagi ato na sayran, gisuntok ni Michelle si Virgie mao nga nakuyapan, o gigapos nila ni Luisa sa haligi o gibaatan ang baba. O gunya, ilan ang giadto ang mga bayot, aron magkagawas na sila. Samtang si Rocky, nasuko kay gitraidoran siya sa iyang uyuan. Balik sa mga bayot, gipangbadbara na sila sa ilang mga gapos ni Michelle. Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa. Okay, anak, sa Iro. Siya ng Iro! Ay, husto! Mayagyanan man sa iro sa kusina! At ito dito, agi! Dali na mo! Muikyas na ta! Michelle. Dali na! Ikaw ang nagplano ining tanan, Michelle? Oh, ako! Hala, uy, siya magiging sa plano! Dali na mo! Dali na ba? Ayaw langan! Sige na! Daoy, o saman ha? Unsa man mo, oy! Tutok lang mo diha! Sige, dali na mo. Asa ka dito tao mo, Agi Michelle? Dito sa Iro! Sa Iro! Dito sa lungag sa Iro! Ikyas na ta dito! Huwag kita sa lungag sa Iro. Ang lungag sa Iro! Dali na mo sa kusina! Ayaw Naman na. nagyanan god rito god! Ayaw na, ha? Basin kung may nagbantay sa gawas sa kusina. Pinahanglang maniguro ta. Hala, uy! Sige na, uy! Ato ta dito, agi sa kusina god! Michelle, pagawas ang boss. Hala, ako daw! Tago mo! Dali. Hala, asam to si Michelle? Wamimbay! Nabayot niya! Hoy! Wamimbay ka, dali. Wamimbay! Aray! Ayaw ba na upaw ba? Sakit ba yun na upaw ka, Yon. ha? Minaw, hoy! Buang mi ka no. Patuong ka ni boss amos gawas. Pagsupak. Aray ba? Sakit ba yun, ha? Sakitan juga kung di ka magtarong kumanak. Aray! Oy! Aray ba? Tama ko, oy! O lagi, gawas lang mo! Gawas! Usap to gisulti ni Michelle. Layas mo! Dagan mo, Iro! Layas Pagawason pa niya? Gawas mo! Pero, Mikay! Unsa ba ta ini? Magkuwat ang tanga! Doon ay makabantay nga wala tayo mga gapos! dali.
Manggawas na ta din eh. Dali! Sige! Ato tahan sa agianan sa imo! Dali mo. Pero si Michelle, di mahimong mahabilin si Michelle. Ay, dito sa ono kay libog man to ah. Mga iro! Layas mo, mga iro! Dali na mo. Gusto na siyang manlayas na. Layas na mo, mga iro! At mga iro! Mga iro mo na! Gawas mo! Layas mo! Mga iro! Ano naman sa nang imong gipalulti, Michelle? Mga iro mo, layas! Mga iro, layas mo, iro! Iro na ang yun ang imong pagtanaw na ko, ha? Oh, iro mong ka! Tawa. Maming bye! Bye, you Hello! yan! Hello, Michelle! Hoy, pamati. Ikaw man yun ang dunay tato sa mapa. Unsa man? Nahibaw yun tingali ka kung hain yun ni malubong, di ba? Dito babaw! Unsa? Unsay dito babaw? Unsay tuwa sa ibabaw, Michelle? Naalubong dito babaw! Boss. Mito do siya sa mituhan sa Tinuod ka, Michelle, ha? Naadiha sa ibabaw ang bahan. Naalubong dito! Dali! Pubanta sa ibabaw! Dali! Itudlo kung hain dito ang imong giingon nga lubong! Dali na! Aray ba? Ayaw lang bunlot! Sakit ako, tiil! Parang dili ka masakitan! Aray! Tuyog na yun ako! Aray ba? Nagaigyas na dyan tayo! Mountain. Manglayas na yung nagkita mi kay. Manglayas na. Ha? Manglayas na, Mikay. Manglayas na. Ayaw na. Hulong man to eh. Asa naman? Yun nga ni mo, Mikay. Lakaw na, sibat na mo. Gawalin, kinahanglan magkapadawag ng tabang sa mga pulis. Unsa? Uban ko. Kinaduhaalin ang mga yung tabang sa mga pulis. Pero ayaw mo agi sa agianan. Sunod mo na ako, Alvin! Dali mo na! Mikay. Ha? Unsa bang gibuhato nimo din eh? Kinahanglan madako si Michelle sa kupaglayas. Uy, sige na mo. Ipadali na mo. Tingali ma-absent nila. Kung ilang madiskubrihan si Miss Virgin nga gigapos na mo, patay gyud tayo ning tanan. Bitaw! Masyutokil na dyan tayo ini! Di lagi na ko mahimong biyaan si Michelle din eh. Balik ko na ko siya. Pero ako na lang. Dali na mo, ay! Sige. Kami ang moadto sa kapulisan. Uban ko. Di na ako magpabilin din eh. Ikaw na bahala sa kong anak kay. Lakaw na, gawalin. Lakaw na. Daoy. Kulbaan magkuha ng buhato nimo, Mikay. Uy. Kinahanglan makabuhat ang bayo. Gawas pa. Mas magkatabang kung doon ay pulis nga magkalawas na mo. Lihok na mo. Sige. Ato nimi. Upag-amping ha. Uban ko ninyo! Alin! Uban ko! Daoy. Di ba ko makahimo ka pasagdan kami kay? Sige, kita lang duha ang muluwas ni Michelle. Unsa? Lakaw na tara. Ug panis may pusa. Kamu ang report sa kapulisan. Sige na. Sige! Dali na ko. Mamalag to sa agi. Sige, dali na. Stop! Ayaw na! Ayaw na mo pag nangalangan ta na. Pagtawag na mo pulis. Kuan ba ka nang pagkagsaon ako, Mikay? Kay basin, katapusan na namin nato pa nagkita. Mga babang ka! Ang yabang ka maghihapo bisan kung nagkaliso na ta. Dali na tara. Hag na. Aron magkabalik na sa agi. Dali. Oy! Ay! Pag-ampay ko! Ayaw pa sa tiyan mong lawas! Kaon yun ha! Tara. Lakaw na. Lihog na. Mayuta ka! Magkalagoy kilis! Ay! Mabanto ni mo! Ay! Gaga! Gawalin. Sigurado ka maging gusto mo ba na ko? Kinahanglan magtirabang kita sa pagbuhat o matarong.
Para makabayad og kumay sa nga itong nabuhat. Tana. Iyaw na yung tingog mo maglaki ko eh. Mura mo ka na sa dramang ginawa, Delpin. Dali na, may kihapit na mong itkit. Dali ko! Dali! Kapoy matungas, uy. Ayaw kapoy-kapoy diha, Michelle. Isulti na kung hain ang giingon ni mong lubong. Kanagod. Boss, gitudo niya punuas kay Bito. Tutod. Ala! Sige! Kautanan ninyo ang punuan sa kaimito. Miloy, dali. Tabagan na itong kao ting napita. Pagkuhan itong ikakao sa yuta. Si Badong lang ang bahala sa mga bayot. Hala. sige. Magkuha kong palagpiko. Padali, di ari. Padali. Ano to? Michelle, tinuod yun ka ha nga dunay nalubong din, ha? Naalubong diha, oy. Mapa ba? Boss, mauna gini ang atong gipangitan. Sige! Kautanan ninyo! Excited na kay ko nga makita ang bahande! Magbala na ko ang imo. Hapos, mama. Bala na ko. Pagbalik ko sa kapos pa daw. Hain si Michelle! Hain ang kulong mo! Tipat niyo na ko siya! Ang miyagi ato nasayran, nakaikyas gid sila si Miko apan midesisyon siya nga balikan si Michelle. Mao nga sila na lang si Tara ang mo-report sa kapulisan. Og sila si Allen og Miko ang mobalik aron sa pagluwas ni Michelle. Samtang si Michelle og Rocky miabot na sa ibabaw sa kaymituhan. Og duna na gitudlo si Michelle nga lubong. Balik ang Virgie, nadiskubrihan na siya ni Badong nga ginapos. Karon mga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalibay. Pagbalik ko sa kapos pa daw. Hain si Michelle! Hain ang kulong mo! Tipat niyo na ko siya! Ano ahil ma'am, hangout! Kung sinangout? May panahon pa sa pagpangout? Karoon ka ng kulungo, Aka! Karoon ka! Halaman ka, ma'am! Pusilo na gina ko si Michelle! Ang pinaarmas ni mo! Hayaw, ma'am! Hayaw! Dara ang bahay ni Taragaw. Dara. Mingaw man. Huwa pa man sila magkaguot. Buti pa sabot. Nguwa pa nila madiskubrihi. Nga nagkabadbad na tas gapos. Mas matatapang na ito kung kagit-kit ka. Manago na. Asa mata manako.
Siya babaw sa mga kahoy. Unsa? Kat-katat sa kahoy? Wa tayo lang kataguan nga. Dili din tayo nila makitaan. Mangita taglabaw nga kahoy nga atong kataguan. Sigurado ka, Michelle? Nga doon ay gilubong ka, ha? Naalubong, oy. Bright man, Michelle. Di mong gud na bugo, Michelle, good. Kanumduman, Michelle, sa lubong. Lagi, naadiha lubong. Michelle, inumdumi ko no. Maubad yun ng dapita ang gilubngan sa bahante, ha? Bahandi. Panuway ka! Bahandi. Halo. Vajay! O sa man ang imong gibuhat, ha? Nagdama sa kakarmas! Patiyong ko na salbahis, kuya! Ayaw, ha? Ayaw sa kalihi, kuya! Pusilon ko na kamawa na, kaya gisunto ko, ana! Usa? Gisuntok ka ni Michelle? Oh! Gisunto ko niya, og iya ko gigapos! Lolo! Unsa? Nakahimo ka, ana, Michelle? Imong gisuntok si Verde o gigapos? Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tanawala ko na kamaw, kuya! Bukan talaga ako! Kailangan. Patiyong na akong panuwaya! Ayaw lagi, Verde, ayaw! Dili mamahimong hilabtan ni si Michelle. Kay gawas nga, gimarkahan na siya ni Tito Ar-Ar. Nag-out pa mi karon sa bahandi. Musa! Wisat! Pasalamat kang bayhana ka nga may gamit ka pa! Kay kunwa pa, patay ka na karon! Ayaw na laging hilabte si Michelle. Ayaw na lang padool niya, Verde. Kay basin kon, mapatay pa nimo siya. Ikay pangitaan unya ni Tio Ar-Ar. Awa! Kano katawag ka kamawa ka, ha? Manggod! Lang! Ayaw, bigyan mo kabuto ng naong ni mo, Michelle, oy! Wisit ka yung dako! Waming bay! Wisit! Narasab ka ng kanta ni mo makalaon! Lakaw na lang sa bahay, Verde. Paandama sila si Mariposa ug pagkaon. Pagdali niya tala, ay! Marami na kayo nahubagan sa sampot anang imong linaktan dira. Ay, kaya pabuot ha? Kay sakit kayo nga kunti sa akong sandal. Mana na? Arte ka mamayutak ka. Nya taagi sa kabugangan. Nya, nagsandal ka pa, sila sandal ka pa diha. Wari ka minua. Ayaw lagi magbuot. Bulot itong dagan og imong. Di ba siya ko makabulot og dagan kami? Hubag ba kong kaliyo? Maghinay-hinay ta. Ay! Huwat ako ninyo, ay! Mura, Ay, nagsunod ba na nato si Manang Luisa? Uy, we. Ano ni kuyog ba nato ng tiguanga, we? O saan ka? Sige nga lang ni mong tiguang bayuta ka. Akong lula. Pakon tayo kang mariposaha ka. Muray imo. Ay, mamahuay na ta, oy. Tuyok naman din agianan ta. Napagitas kabugangan mo, agi. ay, gituyo man ni Manang. Aram dili ta masundan kung pananglit makabantay na sila nga nakaikyas ta. Kano saan ta mga naog din sa kahoy, ha? Kung mungit kit tagaw. Tago lang unang anang mga kadahunan. Aron di ka makita nila. Wa man sa sila mahibaw kon.
Kung kalusala sila maggubot diha. Manang Luisa! Manang! Nangita na si Virgie. Kang Manang Luisa. Manang! Manang! Hain manis Manang Luisa? Manang! Hoy, Meloy! Lakaw ra gud bi? Adto ang mga bayot. Palutuan na si Alan o para panihapon. Oh, ma'am. Manang Luisa! Asa mo gid ni siya? Oy! Hala! Ma'am! Wawan na rin mga bayot! Unsa? Wala na eskorto ang mga bayot? Wag lagi, ma'am! Pagitaan ninyo! Pagdali! Manang Luisa! Manang Luisa! Kuya! Kuya, nagkiwan na kayo mga bayot! Ito na ko. Naibaw na silang. Wa na ta. Ikulbaan ko. Kalma lang ikaw. Tabunin lang ng imong mga tiil. Maayos sa mga dahon. Kaya basin mangita na sila natuog. Magkahangad na nato din siya ibabos kahoy. Bisa ko sa kawal kong tabon ka. Musiwili pag yun nagkakunti. Mungit kita karutaw-taon. Di na ta nila may bawaan nga. Di na ta si Bobo. Kuya! Wala mga bayot sa bay! Inguman si Manang Luisa! Unsa? Panuway! Hala, Lucas! Miloy! Hunong nga una na ninyo ang pagkubkob sa bandi! Pangitaod na mga bayot! Boss. Dali. Bakit pangita? O ikaw, Michelle! Michelle, dali! Hala, asa ta? Ay, ayaw lang Dali. pumunta ako ti Eloy. Ayaw na lang pagreklamo pa! Dali! Aray ba? Ungo! Minoy! Ano ko sa luyo? Nandiyan sa mga mayot! Nanagaw. Mo na niya atong ipaabot nga. Magkagubot na sila. Aron dili mag-focus kadto ka Michelle ang ilang una-una. May uda ko na mong git-git, no? Gamay lang ang kuwang gabi nagaw. Ang lain itong iyampo karon. Mga magka-report na unta sa kapulisan sila si Tara. May... Oh! Dili. Singgit ka doon ni Michelle. Si Michelle ka lagi kuyo, di rookie ka, oh. Dali! Ayaw ba sakit na? Dali! Aray! Masakitan yun ka karon kun mawa ang mga bayot, Michelle. Dali! Aray! Kuya, wala gid sila dinhi! Nagigil sa mga bayot, kuya! Dili! Oh, dili! Ang miagi ato na sayran, nagubot na sila kay nahibaw-an na nila ni Virgie nga wa na ang mga bayot. Ang wa lang nila mahibaw nga naara sa ibabaw sa kahoy sila si Alin ug Miko. Naniid og nagpaabot og higayon nga makuha nila si Michelle gikan kang Rocky. Hangtod nga nabati nila si Michelle nga misinggit. Mga higala, anhi tambahin na mo padayon sa laing sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia gipaday. Mawa ang mga bayot, Michelle. Dali! Aray! Kuya, wala gid sila dinhi! Nagigil sa mga bayot, kuya! Dili!
Oh, dili! Kalma lang. Ayaw padasim, kaluoy ka barakang Michelle. Ayaw. Pero siya tingali gipusil gaw. Kalma lang lagi kay mahagpong unit ka niya nagpatugan ni mong saka. Ha? Sige na ko po! Si Michelle. Murag, gibuglo ni Bergie. Ayaw maglangas! Isip ka! Imo ko gigaid! Ikaw na sa mga kairon ka ron! Ayaw ka! Ikaw na ka na! Kita! Ano lang ka balaka ni Michelle ka? Kay kamaw na sa maralipon siya kagalingon ka. Ay, sakit ako dila! Gaga! Imong kamot akong gigapos! O dili ang imong dila! Aray nang. Sa mong kano kay kaluis bata nang. Hoy, amaw! Dili ka na batang amawa ka, uy! Ay, nang. Madam! Nang. Meloy! Aray nang, uy. Sangitaan ni nang, uy. Dali, dali! Tabagi ko gamos ni Michelle! Magdali! Walang ko ba? Aray. Aray, sakit na ha. Sakit, isod na ka ng baso. Anha na diha igaid sa lantay! Sud lang ko, ma'am. Dili, uy! Anhi kagawa sa lantay! Palamukan ti kang buanga ka! No! Tabangi sila o pangita sa mga bayo! Hala. Hapon na. Huwag dol-dol na lang tagslong sa gid. Kutas. Ay, daoy! Wagi na lang gata krasada. Aron masad, madali tag-abot sa presinto sa kapulisan. Jogo, mayuta ka eh. Ikaw rin ay kalsada ang gusto ka. Arang masakpan ka ni boss among dili gwapo, ikaw rin madakpan o wamilabot, Jogo. Labot yapon mo, uy! Ay, dali na mo, oy! Mulugsong na ta sa sapa. Ato ta mo hagi sa sapa aron wagi makakita. Buiset! Panuway! Kangit-ngit na inigbahin sa kakahuyan! Nakapalayo na tingali itong mga bayuta, boss! Mamiligro takon makapalayo sila. Nganong nakagawas magyud ang mga bayot, ha? Di ba? Gigapos man sila og tagsa-tagsa sa haligi? Ano na yung nagkapalibog kayo na ko, boss? Kung ano nagkaikya sila? Sige. Padayon na ang pagpangita sa mga bayot, Miloy. Kay mo balik ko sa bahay. Mansa? Kinahanglang mahibawan ako kung kinsa ang nagbuhi sa mga bayot. Atong malili sa suod sa bahay si Michelle. Sige. Pero, dawin, hindi kulmaan ko ka, eh. Rebahin mo ka. Kinahanglang atong maluwas si Michelle. Manong! Ibalik na si Musuruki. Ni ko makauyon siya tingog ka. Pero gisapot siya bayo. Natural nga sa butong ni siya. Nakaikyas utang. Nagbibalik man siya. Kanda ang pagutan nga lisod tumalon. Ako rin manaog. Unsa? Magpabilid ko din si Bawa? Ogaw. O niya nagkanaog. Kung sigurado ko nga luwas na ang palibot. Sige. Pag-ambing ha. Kay lisod ang panahon karon. Manong! Boss! Nana, kumus! Unsa man tuya? Nakita ng mga bayot? Wagad! Nakalayas ang mga tuntong bayot! May apilog layos si Manang Luisa, kuya. Gibiyaan ang iyang anak.
Sa magyong paghahitabo, Verge? Nganong nakaikyas man ang mga bayot, ha? Kitsa man ang nabuhi nila. Hunay hihod hinto ha, nang nanaho hilyo. Unsa? Kilaro hagod pagsulti, ha, Badong? Doon ako ni misod sa kwarto nga nagdagko chilyo, kuya. Ya, himohol hang hamos. Unsa? Onya, giputol ang gapos. Uy, may misod sa kwarto sa mga bayot. Ug mao'y miputol sa ilang mga gapos. Mao ba? Homos. O kinsa masab ka ang miputol sa ilang gapos? Hosisa, ali. Unsa? Hosisa. Ako na lang, Badong. Si Manang Luisa tingali ko no, kuya. Maudi ay nga miapil na siya og layas. Kay siya ang nagbuhi sa mga bayot. Pero nganong gibiyaan man niya si Michelle? Wabas ito'y ayaw nga pagkainahan, kuya. Pero, nagduda ko ni Michelle, kuya. Usa? Nagduda ka ni Michelle, Verge? Oo. Nagduda ko ni Michelle nga siya ang may putol sa mga gapos sa mga bayot. O nganong nagduda masag kaniya? Ha, Verge? Tungod kay iya kong gisunto. Gani na kuyapan ko. O niya sa dihang nakamatmon kog buot, di ba ata nang akong ba o gigapos na ko sa ligi? Mao ba? Dili buang si Michelle sa kong tanaw, kuya. Nagpabuang-buang lang na. Diyan ako sa layo sa bahay ni Tara. Hoy! Michelle! Uy, murag na sa sud sa kwarto na mo ni Michelle si Boss Rocky. Hoy, Michelle! Hala, nanusungo. Pamati, Michelle. Unsa man? Nagpabuang-buang lang ka? Oo. Ayaw kong kataw Michelle. Kaluoy sa batang upaw, uy, way lingaw. Unsa man ka, ha? Gusto kang akong kulatahon? Kulatahan ang naong mo. Makatubay manggit ka sa akong isulti. Sa ato pa, makasabot na ka sa akong isulti. Kasabot sila? Tanaw na ako, Michelle. Tanaw na ako! Aray, sakit ang liog. Ay, nayoy. Karon, naibaw ka na nga liog di mo ang akong gigunitan. Unsa man, ha? Isukol ka? Hawa ni mo niya! Hoy! Kamao ka ng muhingan akong demonyo, ha? Sama sa imong ihingan ako sa una. Ingon. Unsa ka kung kumutuloy na ako ning imong suwang, ha? Kumutuloy na ako ng na. Rumutagam na. Unsa man? Makasabot ka na sa akong ipanulti, unsa? Sakit na na! Lumahan ka na ko do! Ginabata! Ang pinga na sa matiguang! Kaya mauni ka og maos nasod! Hoy! Wa ka na yung ugma o yamawa ka! Tingog sang amiw! Masang gingon amiw ka! Oh, amiw! Amiw, miw, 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 miw! Virgin! Imo manggod ng gidukol si Michelle sa anang kahoy. Nagdugo ang iyang Mayra niya! Tiwasi na lang na, kuya! O gatong ilubong sluyo! Uy, hala! Unsa to, ha?
Ang miagi ato nasayran, wa pagyud makaabot sa kapulisan sila si Tara tungod kay wa man sila manglaktod. Niyan ang pagkagabi na naog na si Miko sa kahoy nga ilang gitaguan. Samtang si Rocky, si Michelle na ang giatubang. Human mosulti si Virgie nga si Michelle ang misuntok niya, mao nga nakuyapan siya og ginapos na sa pagkamatngon niyag buot. Unya, gipasakitan ni Rocky si Michelle aron mutugan sa tinuod nga dagan sa iyang utok. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle! Miu, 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 miu! Virgie, imo manggod ng gidukol si Michelle sa anang kahoy. Nagdugo ang iyang Mayra niya! Tiwasin na lang na, kuya! O gatong ilubong sluyo! Uy, hala! Unsa to, ha? Murag, doon na may batos bongbong, kuya! Mau ba? Unsa ba, ha? Sulti sa tinuod, Michelle. Nagpabuang-buang na ka doon, ha? Buang gid ka, ha? May mihambangkit sa bongbong, kuya! Murag naitaw sa gawas! Badong! Susiya kung kinsa nang naa sa gawas! Pusila! Kuya! Pagyo na lang lagi nato si Michelle! Aron mahilunan ako sa kukalagot niya! Dili lagi mahimo, Virgie! Kinahanglang dili siya mamatay inig-abot ni Teo Arar! Sige na. Tabali na ang iyang samat sa kay daghan na ang dugo! Kinala magkatago ko din sigit kita. Layo gamay siya. Magkatabang na ko ang kangit-kit sa kagabiyon. Kunsa naman, Badong? May nakitaan ka bang tao diya sa luyo sa bahay? Waman, boss! Maruhang pangita! Klaro kayo nga usa sa mga bayo to. Nasuko nga akong gipasakitan si Michelle. Daotan kagit bisig unsaon, Brookie. Daotan na. Ayaw hunungi sa pagpangita, ha? Ang mibunal sa bongbong. Di ang paingon si kong itaguang kasabutan si Badong. Nagdasag flashlight. Muha ko, aron di ko di makitan. Mayon ta ko na. Di ka pa ngayon nagtabang sila si Tara sa kapulisan. Kidnap me! Mayo na lang gani, sir! Kay nakaikyas me! Yun! Hoy! Mga bayot, kalma lang ko mo. Di kami manakalma manang. Kinahanglan, may bao sila nagkikidnap ta! Yun! Kaysa may nagkidnap ninyo? Sila si Rocky, boss! Among gwapo! Sigurado mo? Masa ba may tanaw na mo sa among mga tao, sir? Namakak ni! Miliskag naman gani ning among ilong og dinakan! Unsa man mo? Mututok na mo na mo. Sige, nalihok na mo. Sige. Manawag ko na sa mong labaw. Sige. Hoy, mga bayot. Dali mo. Ari una ta dire. Ayaw lang samok man lang, ha? Kinahanglan matabangan ta nila. Hoy. Si Michelle. Ito pa sa mga kidnapper. Magtuwa sila tago sa amo. Hoy. Dali una mo. Ari ta maghuwat nila diri. Dali. Ano man ka man lang, Luisa? Uy, mura magandihag. Gikagit. Di ako na mo, ha? Manghuwa mo na akong cellphone. Kay, tawagan ako akong fafa. Sir. Huwag akong cellphone, be. Akong tawagan akong fafa. Dali, dire. Uy, di na may mong magdugay din, eh. Ang mga pulis ngayong kituol. Pirmi kong kakita ato nga mo atos bay nilang Boss Rocky. Unsa?
makuha na ko si Michelle. Kikan niya sa sud sa bahay. Badong! Lucas! Suotan ninyo dito sa kakahuyan! Sige na! Ay, ingit-ingit pa kayo, boss. Hello! Unsa? May miabot na diha sa presinto nga 2 ka bayot ug 1 ka tigwang! Gireport na mi! Tuwa na gud sila sa taras kapulisan. Panuay! Ako gyungan ang gimension! Ug nahibaw na sila kon asa mi! Sige, sige! Manganda mi! Maipanahon pa! Aron makasibat mi diri sa bahay atong tara! Sige, sige! Sige, Bert, sige! Salamat sa pagpahibaw! Bal! Badong! Lucas! Miloy! Malibat na kita! Liyaw na mo! Mamiya na tayo ng dapita! Bert, ang nanawag ni Boss Roque. Liyaw na mo! Malibat na sila. Kinahanglan magkapisto ko. Bubalik ko sa kahoy nga. Nihamutan ka ni Aling. Unsa? Nanawag ang atong taos kapulisan, kuya? Tuwa na sila si Tara dito. May report na nga gikidnap sila. Panuway! Unya! Kinahanglang makabiya una ta din sa bahay ni Tara. Buset! Maputol lang atong pagpangita sa bahandi ini. Sige, sige! Guyura na si Michelle! Vamos! Hoy! Michelle! Naku, patyan mga demonyo. Sige, patya ko ninyo kay mulangoy gid mo sa kalayo sa impyerno. Boss, wag na mo kiting mga bayot. Wa na, Miloy! Naka-report na sila sa kapulisan. Og, may muani na din karon. Busa, manibat na ta! Sige, riba pa! Ha? Tuma na pa? Dada mga linatangan ni ining baya. Sige na, liog na mo! Og, pasaanan na ninyo si Michelle! Hasa mo tayo ni mo dagan, kuya, uy! Mga tatag syudad? Manibat ta! Pero, di ta magpalayo ining dapita, Verge. Kay ni adinhi malubong ang bandi. Liog na mo! Adto ta sa kakahuyan! Unsa? Mga tatag kakahuyan o gabiin dako! Sige na! Dadaan ninyo kutob sa magamit nato dito sa kakahuyan! Ay! Dada na moskitero, oh! Tagal biyang lamok dito! Pero kuya, usab kaayo kung maigo sila sa bala. Okay na, wala problema. No probs na. Kaya wala mo yung bitay problema. Maluwas naman sila sa mga kapulisan. Kana, kung di makiikya sa mga kumag. Unsa? Uy, o nga nung nagduda man ka nga makaikyas pa sila, ha? Yes! Hinay kay kag utok mayutak ka. O nga nung hinay magugutok? Hoy, maghuwat na dasun nga may tabo, ha? Dali, magpaatbang tadi sa presinto sa kapulisan. Dali. Halay! Bayat! Yabag! Nga nung gigalan magunin mong hinay o gotak, hoy! Ay, kakapoy. Ay, nalanggod mo paglalis, good. Kay lain na nga tong kontra. Dali na, ato ta dito sa atbang kay tuwa na ang bayot ay. Mapabilit ni bayuta, oy! Mugara, sab!
Unya, sabi atong buhaton ng ikaw. Digbi ang lasbay. Kinahanglang ato na silang masundan sa ilo. May kontak yun ay si boss among gwapo sa kapulisan. Kaya may nanawag niya ang Ginlan o guard. Buhay may report kang boss among gwapo. Kaya may mitaho na sa kapulisan. Utsang. Sige na! Dadaanan lang atong mga dagunon! May tagbaabtan pa sila sa kapulisan, uy. Di na sila maabtan ka. Kaya layo ang lungsod din eh. Ay, mga tao! Usa mo to? Kay mga pulis! Mga pulis! Oh, niya ang mga pulis. Kinsa magkaha ang grupo sa kapulisan nga unang miabot. Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Ugin taong pasayloan